akong lain na sang asoy ninyo ning adlaw nga Marso 12. Ola, Marso 12 ta karon Lunes na sad, lain na sang Lunes sa atong kinabuhi. Salamat kay Lord, salamat sa tanan. Mama Mary, salamat gayud sa tanan nimo mga pag-ampo kanamo. O sa tanang mga bata nga namati na to karon, ay inom-inom na mo nang aking pipi, don't pipi tablia. Ala, higop-higop po niya kay para na sa inyong utok ha. O sa labi lang yun mga dagkopon, inom po mo aning MR coffee ha. Sige. Sige, samtang maminaw mo ani akong aso ila. Lingkod-lingkod mo niya, inom-inom mo na inyong gigunitan. Okay, mga bata, mga kasama. Oy, Cap John Ramos diha sa Greenbelt, cute. Former Kapitan John Ramos, Cap. Good morning, may hapon ni mo diha sa imuhang mga tao nga nagbuhat sa imuhang Miguel Foliar Fertilizer. Ang hinimo sa Eagle Kim nga, kuan siya, fertilizer ni siya. Number 1 po ni siya sa Kabisayan ug Mindanao. Kumusta ka mo tanan diha sa Kabisayan ug Mindanao nga namati na to karon labi na gyud sa tanan na to makaigsunan nga naa sa kabukiran. Salamat kaninyo sa tanang mga manlalaban sa ato ang katugod. Thank you kayo sa ato ang demokrasya. Okay, salamat kaninyong tanan sa tanang mga namati na to karon. Kutsihal Rocky Dista Kabinto diha sa imong RDD Plumbing Solution. Ana sir Damping Jansin Dampas Tagbilaran City. Oy, sikap Kap Albert Bumpat, Kap, kumusta imong asawa si Ma'am Joyce ug sa imuhang duha na kaanak ni Kap Albert? Paspas kay Kap Albert kay igipaspasan yun niya kay para inig kuhan dagko ng mga bata. Sa tanan nimo mga tao niya, mga constituent mo diha, Kap, mayong gabi ka na itong tanan. Kaninyong tanan, mayong gabi. Ano sa kita salain akong aso ninyo? Tuo mo ani kay o di ta mo tuo maglalis man ta. Mga bata labi siguro kining akong asoy wa mo makailaan ning mga tao kaning bag-ong nga tao kaning bag-ong nagtubo. Kining gitawag og batang, ha? Sure yung ko nga wa jud mo mahibaw og unsa ning batang. Pero akong ipasabot ninyo mga bata, kining gitawag og batang usa ni siya kakahoy nga dako kayo. Mura ni siya truso ba? Kada bitong kahoy nga pinutol nga ang lawas di magakos og duha ka tawo. Unya, naanod o maanod di siya sa dagat. Maglutaw-lutaw kini siya sa laod nga mapuno sa mga sisi o mga shells o mga kasag o unsa pa na diyang mupuyo sa iyang lawas. Ang pilit sa iyang kahoy nga nahumol sa tubig. Mao na ang hitsura sa batang mga bata. Matud pa sa atong katiguangan sa kaniadtong panahon bisan si akong amigo ani si Timyong Itang nakaibaw gyud si aning bata nga mudunggo kun mudunggo kini sa usa kuno kabaybayon mga bata aduna gyud kunoy daotang tilimad-on sa maong dapit nga moabot ang maong aduna gyud kunoy daotang tilimad-on nga mga panghitabo nga moabot sa maong dapit nga madungguan ni ini. Aron inyong masabtan aniya ang unang adlaw o unang hapon o unang gabi sa kong asoy ninyo. Stella! Dili na ko magatugan, oy! Hilaw na kayo! Balik na lang dire! Langoy, oy! Ikaw mo langoy, Arlan! Dili ko baka maaw mo lang, oy! Sa ka ba? Sure ka? Ano na tagini pa? Sige na ko sila, please! Okay, sige na. Gusto ka nga tagluan ka sa paglangoy? Naayo na, oy! Dili ko hilig kong swimming. Hala! Uy, sige lang to, naman sa unahan. Nakakita sa Stella? Sa unsa? Saro ka magkakita sa lang pagkakita ana? Ana! Makawas na kay! Ano din pa daw na to? Oh my God! First time na ako nakakita barko nga silver ang color! Ikilak pagkakita ang ana! Barko nga silver ang color? Asa ba? Kanakot, oh! Saro, wala ka magkakita, Stella? Migilak man ganina, nga nadanagan sa adlaw. Dali na, manghawas na ta. Ato ta sa atong cottage kay kuha na kong cellphone. Kay ako na siya picturean. Aryan, huy, wala ko makakita ay. Ugas na something alis sila, oh. Huwag mo ko na sila mang-react good. Ikaw rin nakakita di ay. Serious ka? Wala ka makakita? Hala, magbinuang day ko ni mo. Hala, tara! Tuol na lang yun, tuol na lang yun! Ano yung tumong na to? O sa gusto ka mapagkaan ka? Dali na ba? Dali na!
Jud ko'y nakita, do. Hasta po sila, oh. Ginoo ko! Padaplin mo! Padaplin mo! Hala na lumos. Naligsan sila sa barko, Stella! Wala man lumos! Unsa? Ang akong cellphone! Asa na ba ito akong cellphone? Doon na kayo sa baybayin ng barko! Hoy, kama! Kama, padaplin mo! Padaplin mo niya! Ginahan ang barko! Padaplin mo! Ginoo ko! Ginoo ko! Naigo! Naigo na sila! Naigo! Nanang barko! Nasangan sa baybayin! Pitsura na ko, be! Ayan. Baby ko na, be. Kalalawa ko. Ikaw ka mo ang nalubos! Ang tawag mo, Christian Jem! Ang tawag mo! Pito ka buok ang nalumos. Oh my God. Buong ko! Arian. Uy. Bisika mo ko ng imong mata. Di ko na ipatanawa tas picture. Nga naman eh! Dili barko! Tanawar ko, Stella! Hala. Kahoy lagi na. Truso nga dako kayo. Mauni ang nakaiguan ng nangalumos, Arian. Dili barko. Stella, more pa o mamatay pa ko. Na ang ginaan Diyos sa langit, hawak ko mamakak. Barko nga silver ang color ang nakita nako. Ang nakita sa akong mga mata. Pero, sa picture, dakong kahoy nga truso. Arian, truso gid siya pero tanawa. Wa kay makita, di ba? Nakakita ko. Kasama mo niya! Kaya magkapanik, ha? Rinan! Arian. Dali ragod una! Nakasama ka! Naluspat ka magod! Ha? Mura ka magmulay dugo! Ay! Oh my God! Ako yan pa si Arian! Arian! Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Yeah! O karon anya ang sumpay sa kong asoy kaninyo. Oh, Arian! Arian! Stella, paypayo siya, bi! Paliho! Oo, kukukuan. Kanang... Okay, kini. Kena sa tikod ba, tikod? Oh, kini. Arian! Arian, nausa ka? Ha? Nausa ka, uy! Lakaw na rinan. Basig mangita sila ni mo. Ikaw rabihin, nag-manage din eh. Ah, may pagdadong ka na lang namo sa ospital. Ayaw na. Okay na ko. Dinar, magkita ka! Nakitawag ka na. Ah, Lakaw basta, na. text na yun, ha? Kung sa gani, ha? Sige, ano ko? Balik ko niya ha, kaya may ipakita bini mo. Okay, babalik ko. Kumusta na ka, uy? May pagmangaon na ta. Kuno pa ta mga hawas. Tingali na igo na ta sa barko. Hey, Arian. Doon na kay third eye? Ambot, Stella. Basta kay barko, cute. Ug naa ba, oh? Oh, sarong si mo nakita diha. Stella, lalaki sa ibabaw. Nasa doong sa barko. Nagsulob siya o pulos puti. Unya may kausap siyang puti. Nagteleskopyo gani siya din hiyo. Ay, ikaw rin nakakita. Di ko nabi picture ko nabi, kaya ikaw may nakakita diha. Kaya kung ako pa nakakita, ako'y mukhang picture. Okay, ako. Hala, nanaog ang lalaki. Asa naman paingon? Stella, misagol siya sa nagtapok ng mga tao. Okay na nimo kung muduol ta dito. Unya atong ipakita kini nakuha nimong picture. Mutuo ka sila. Nga ikaw mismong kauban kay nako dinhi. Halos di man gani ka mutuo. Arian, Maghipos na lang ta, Stella. Mamauli na lang ta. unya si Rinan? Nagkatultul bitaw sis amo. O tuod no? Sige. Mading! Mading! Ilis pa ko, nag-ilis pa Ay ko. napag-ilis, oy! Huwag ka na'y apaso nito sa baybayon kay ni anang ato kabanghuran. Salamat itaon nga ni Akanarian. Kay nga naman, ma. Ay naabot ang balita din hinga may nalubos ko no. 7 ka tao, tinuod ba na? Unya may ambulansya masad kami labay kaganina.
Mauna to, ma. Ang nangalumos na to. Ha? Uy, ginoo ko. Dali na sa sudbe. Ang binag imong dabi. Uy, kadaghan ba man lagi ninyong sudan? Wa mo mangaon si Stella. Nangaon man. Uy, ari mo sa sol, mag-istorya, be. Ingon magud ini pa. Ma, sawa pa to mahitabo. Nga naay nangalumos. May nalantawan ko sa unahan. Usa ka barko. Unya? Asa man padung ang barko? Sa amo na himutangan. Naibong ko. Kay ang kulor sa barko, silver. Uy, Sa tanaw nako, padunggid namo ni Stella ang barko. Mutong nanghawas mis dagat. Ug sa dito mi sa among cottage, nalantawan ako nga ang barko miagi sa daghan nga ligo. Ug mao tong nabanggaan. Ug nalumos lang ang ilang tan-aw kay ako ra may nakikita. Ako ra may nakikita sa barko. Sila wa man. Unya ako ning gipicturan. Awa pa oh. Tan-aw ra ko ninyo. Sa akong pananaw ha, barko. Pero nagkuha sa picture, kini ra man. be. Bebe ko no be. Jesus Maria Josep. Uy, sa ba ni hitabo ah? Oh. Maling. Batang! Batang. Kahoy man na siya pa, di ba? Murag troso? Oh, mo na'y batang. Kakuyaw. Kung mudunggo na din sa atong dapit, ambot lang. Sigurado gyud ko nga may mga katalagman nga mahitabo. Kana kung dili ka na mapapahawa dinhi. Unsa? Ang batang anak, manguha og mga kinabuhi. Unsa? Nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Halo mga bala, kumusta ka matudanoy? Ni arsan kita sa atong aso ninyo ni si Manao nga naguluhan. Batang! Oy, adlaw karong Martes mga bata ha, Ma'am Nenen Moreno. Ang imo mga tao diha, paim na nag-MR coffee ma'am, para di na magduka sa imong tindahan. Unya, kamo mga bata pod ha, kinahanglan manginom taning Don Pipi Tablia para madili para di sa atong utok mga bata. Samtang nagtuon-tuon mo diha, ala, inom-inom mo aning Don Pipi Tablia. Okay, sa tanang mga namati nato karon. Labi na gyud diha sa ato ang mga kaigsuonan nga naa sa inyong panimay. Nga namati nato dinhi sa Cebu City ug sa ubang namati nato sa Kabisayan ug Mindanao, labi na gyud diha sa Bohol, Liti. Daghan gyud kayo atong mga listener diha taon o labi na gyud sa ato ang mga kaigsuonan sa Masbati. Daghan po kayo ug napoy ni tis na ako i-appeal po taon mi diri sa Bukidnon taon, sir. No, sa tanang mga namati na to diha sa Bukidnon. Oh, nainitis na to. Naminaw mi diri. Oh, naminaw ko sila. Asa ka tong dapita? Di pag yung ilain ay Idol Gulyat, taga magpasalamat taon mi ninyo sa inyuhang lingaw na mo matagabiing tanalbi na yun ni si Inday Michelle Gonzaga sa Los Gihulngan City. Salamat kay nimo Inday Michelle nga namati ka nato karon. Sa tanan nga namati nato karon ha. Ako maning gipag-save pod si Inday Sam sa Cotabato. Lagi. Naminaw lagi kuno sila taon. Thank you kay inyong tanan. O ganiya ang supay sa kong aso ninyo nga naguluhan, Batang. Ang gibiyanta sa miaging yugto. Nauli na sila sa bahay sila si Aryan ug iyang gitug-anan ang iyang ginikanan nga may nakita siya sa beach nga usa ka barko kuno sa iyang pananaw, kulor kuno silver ang kulor ini. Pero ang nakuha sa picture sa kamera sa iyang cellphone mga bata, usa kini ka batang. Og mga kasama mga bata niyang sumpay sa kung asoy kaninyo. Batang. Kahoy man na pa. Murag troso, di ba? Oh, maunay batang. Ay, kakuyaw. Kung mudunggo na din sa atong dapit, ambot lang. Sigurado yun ko nga may mga katalagman nga mahitabo kung dili ka na mapapahawa. Unsa? Ang batang anak, manguha og mga kinabuhi. Kinuo ko. Unsa man, nakakita pa mo niya ng midunggo na? Ha? Ay naon sa manis maning giingnan ka ng naas baybayon sa beach nilang Rinan. Uy, kinahanglan na nga mahinginlan na sa dili pa uwahi ang tanan. O niya pa, kinsa may muhingili nila. Mangita gyud taw ka ng makamao.
Magkapahibong kang giingon sa doktor. Wa mamatay sa lumos ang mga biktima kundi namatay kini kay bugat kabutang amigo sila mga uong. Yan! Yan! Oo, ngano, tikboy. Kaya ko kayong kahoy nga nadagsa. Unya, magamit pa man kana, di kuha ninyo. Di badaga ko sa duha ka tao ang gidakuloy. Unya gisisi pa yan. Murag ilhanan ba nga dugay na kayong naglutaw sa dagat. Bikono, atong tanawon. Nak! Tarawa, tarawa. Tarawa. Uy, pwede mo nakuha na. Di na madana itong alsa, uy. Nga, saan na to na? Tuwid akong pisi dito. Kuha itong tikboy, be. Unya, magpatabang ta nila. Higdi na ninyong pisi, mintras di pa nato na mahawas tubig. Oo, sige, sige. Oh, si Stella. Hello? Asa ka ron? Niyari sa beach. Ngano, Stel? Gisultihan ka na ni Arian? Saman. Wapay magkita si Arian. Karon human ko dinig panghipo sa beach. Wadto ko niya sa ila. Kumusta naman siya? Saan to siya ganihang kalit magkaan siya nakuyapan? Tungod sa iyang nakita, may nakita siya og dili katuhuan. Ubutoy nagkaingon nga nakuyapan siya. Saan mo nakita niya? Ay, taas kay istorya, uy. May tingaling, mo na lang ko di sa BHP. Okay. Hoton di ka. Sige, sige, bye. Wata ko, ha? Tikboy! Tikboy! Saan magtawhana, eh? Tikboy! Pinaunsa ba? Tikboy! Unsa ba to? Tikboy! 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 Mereka dadot ka sa pindalit! Nausa ka? Magigog ka? Ito mo gituok sa pisi ng imong liog. Nasayop ka rin, Anoy. Hindi ba na ako naghigop sa akong liog ng pisi? Kisa ba na eh? Wala ko maklaro ang kamot. Wala ko maklaro. Kamot lang ang akong namatunan nga. Milog? Milog sa gibit-bit akong pisi. Una yun, gibalik ko sa akong humawpit ka na akong papamugong. Kisa magkatawa na? Ato na napasag na ng dagsang at ruso eh. Bahala na siya niya. Murag may namatunan ko eh. Di maayo ganihan na. Unsa? Di man lang akong cellphone na basa. Unsa? Nasuod ko mag-usa kong bulusan sa diyan. May kapakapa ka na sa dagat. Maumbidot sa kong ambak. Dapat din ang basa ini. Di na ni magamit. Uy! Unsa ba to? Serbato sa sakabarko. Hinanay binangga. O karon ani ang sumpay sa kong asoy kaninyo. Murag niyagi ka na ng dagsang at ruso. Unsa? May motor nga. Labot! Renan! Si Stella. Dali na. Uy! Kabasa ko ninyo duha. Nag-night swimming mo? Kaya sa mag-ilis mo. Hasta ko sila. Uy, manira kong putahan, uy. Ay, ari ko sa bintana, papuro sa dagat. Liliun ko kung naapa ba ang naanod gid ako kayong kahoy. Aw, hinuon, wag ko makakita ganina, pero umanisulti ni Arian. Usa kuno kada kong kahoy. Naapa ba kaha, no? Uy. Oh. Uy. Uunsa na? Itom nga murag nagbuntaog. Murag lumang barko. Stella? Hala? Sige ka na dia. Rinan! Dali ko, dali! Tadawa, oh! Landong sa usa ka barko! Ha? Asa ba? Kana, oh! Oh, Unsa na? barko tuod. No. Kagaling pagka moabot, nakadungog bisitig boy og silbato sa sakabarko. Og din David na magagikan. Sa ato pa, wa mo makak si Arian. Sa man? Istoryahan ta ka, ha? Sige, sugdon ako sa dihang naligo mi sa dagat kaninang Arian. Oo. Ingon ini ang nahitabo. May nakita si Arian sa layo. Kalayo pa ang barko nga nagpadung ini. Usa ka barko nga ang kulor kuno silver. Og unya.
Unsa? Og ni anak ko ay, gipasahan ko niya picture nga iyang nakuha sa barko. Timan iha barko nga color silver ang iyang nakita nga midunggo kanina. Og nay, mo'y nagkaingon sa kamatayon sa 7 ka buok. Dito lumos, di ba? Ang sorti sa doktor, kaya dili ko no lumos ang namatyan ko, dili naigo ang ilang uho sa bugat na butang. Kaya bang kaan lagi sila sa barko? Hay may picture. Di araw na. Oh, tanawa, oh. Ani, Sila! Tanawa. Sila! Sa iyang pananaw kay barko, sa picture, nga iyang nakuha, usa ka dakong anod nga truso. Dali, dayon mo. Dali. Yan, may bisita ka. Dayon mo. Wala diha, oy. Dayon. Mayong gabi eh. May gabi. May gabi isab ninyo. Iisad. Palikuran na sila, oy. Salamat. Miyato ka sa beach, Stila? Giteksan ka. Wala mo ma-receive. Oh, dara di ay. Oh, okay. Giistoryahan na ako si Renan, uy. Kanya, may tuo ka ba rinan? Uy. Ganyan lang kami duha stick boy. Nabatian kita ko ang silbatos barko. Batang ang maong truso nga nagsa. Ug may daotang tilimadun ka na rinan. Maong mintra sa iyo pa, ato ka ng palayason. Saan man, Noy? Kalang mayong laki nga mananambal. O di ba ka ha? Pare nga eksperto ang paghingilin sa mga dili ingon nato. Oh. May napalitan ka rin gabi, Ida. Gusto, kami stick boy. Tuwag yung ka na. Samaron. Dali yung nagsimitar. Di ko nagkusa na sa diha. Hala. Kaya gud. Barko nga na ko kayo. Naapay mga auto nga nagsigig agi sa among tungod. Himong pantalan kining bench. Amutan nga bata, hinanay binangga. Hello mga bata, kumusta ka mong tanan? Labi na yun sa tanang mga naminaw karon sa Kabisayaan ug Mindanao. Maayong hapon ka natong tanano niya. Ako sang pasalamatan ang tanang mga tao nga namati nato karon. Labi na gyud sa mga tao nga migamit ini number 1 nga haplas ang Panyawan Liniment Oil. Salamat kay ninyo. Unya ako sa pasalamatan sa din kani si Brad Noel Rabi diri sa Cabadbaran City, Agusan del Norte. Naminaw gyud mi diri tanan diri sila si Christine Minyusa, sila si Jorami Jorami Panya, Jobimar Panya, o si Ferrisa Wayharon. Wayharon Minyusa, o labi na, Minyusa, labi na gyud sa tanang mga taga-department nga RMN Tatak yun Tatak Noel Rabi po ni sila. Okay, salamat po guys. Si Andrea Espinido, si Ate Jovimar. Okay. Sa tanang mga namati natin karon, kumusta kamuntanan? Labi na yun sa ato ang mga tao ni Kutsial Rocky Destacamento nga migamit po na ning Panyawan Liniment Oil niya. Diya sa naman ning ipainom iyang mga tao po na ning number 1 nga coffee. Kining MR Coffee, ang number 1 nga coffee karon sa Kabisayaan ug Mindanao. Kamo mga dagko din ha, nga namati nato karon sa ato ang mga asoy ni Kuya Gulyat. Panginom mo ng MR para dili kay mo medyo magduka pero makatugyan mo ana. Dili na ingon nga parehas ubang kape nga taas og kapen. Lisod mo na siya kung taas og kapen kay di ka makatug. Pero kanang MR, the best kay na imnon.
makatuog ra ka. Unya ka mong mga bata pod nga namati nato karon. Labi na yung kining niya sa atong daplin. Sige, panginom mo ng Don Pipi tablia, ha? Kay para na sa inyong utok. Unya, pwede sa ninyo isagol sa inyong champurado. Pwede sa na ninyo kutaon para murag inyong himong Milo mga bata. Dili Milo, kanang himuon inyong himuon nga kuanang mura bang inyong ihigopon ini kabuntag sa iyo padung mo sa eskwelahan. Lami kay nang Don Pepe tablia. Sa tanang mga namati na to karon, labi na yun ni Cap Jun Ramos Cap. Kumpati na mo dia Cap, fight na mo. Base na may na yun ang eleksyon Cap. Nya kumpati mo na si Dong Nori Lawas o si Boss Litang Abarkis. Sa imo ang mga tao dia Boss Litang. Labi na sa Bayarkal Itere. Thank you kayo. Mamninin mo rin o. Thank you sa inyong pagpaminaw. Okay mga bata, mga kasama niya, bupadayon ta sa akong aso ninyo ng si Manaw nga naguluhan. Batang! Oy, si Dodong Bong o Karisa po di ay nga namati na to karon nga naginom-inom po di siya MR Coffee. Okay, ang gibiantas may aging yugto po di ay dito makatug si Renan sa beach house aron panid-an niya unsa ang kalihukan sa batang kun magabi. Nakatagpilaw siya pero sa iyang pagmata iyang nadungog ang andar sa makina sa usa ka barko nga pasahiroan. O sa dihang gilili niya sa bintana, may nakita siyang mga tao nga nagpaingon sa maong barko. Ang uban nag-auto pa. Mga bata mga kasama, ari ang sumpay sa akong asoy kaninyo. Oh, nahimong pantalan kini Beach. Tempa. Siksikuan si Mr. Lau, ang among teacher kanis high school. Tara, misakas barko. Adios, di ko palabot, anida. Si Arian ka na naglakaw kauban ang lalaki nga nag-uniforme puti. Arian! Wala. Saan ka ni? Kanit ang nawa ang tanan ako nakita ganina. Yan! Usa ka! Yan! Nagdam ko raday ko. Pero anong nadam ko nga man ko makatuog. Syaro. Sa di ka mga bli kay gubo na ko ning sira. Nasmaga ko eh. Ang gubam gini ba? 1, 2, 3! Asa magkataon? Uy! Ano masama ka din? Sakit. Dito na kas dagat. Saan ka ba, uy? Tawa pa ka. Tawa ka. Angang! Day? Misawa mo ka na. Day, muot ka nahanak ka. Nabalaga ko rin mo. Kay pertin mo nakasinggit. Abi na kong giluba na ka. Sabi na, uy. Wapa yung kamong tingog. Musiko paluktok. Bebe, bangunon to lang kami. Bebe. Dali. Ay lang. Hoy. Sa sunod gani, kung nagplano kang muda, dito sa dagat, ha? Ayaw din, eh. Sige do. Palaw mi pagod na yung pagbugal-bugal ako do. Palaw mi ha. Kay may adaw ka magkinahang nagas ko palabang. Ikaw no. Drama kay ka-amars ka na. Joke lang. Ay, daan pa ko. Hoy, nung singgit ka ganyan. Walang ka gibitin. Nung saan ka? Ha? Iurom ka. Ha? Nagdamgo ka gilad. Ano ba? Magikadukan ka. Nakita kang ungo. Nakita kang multo. Pagka nakapakutaan na, oy. Hoy, tikboy. Bisan o sapa kagatos ang imong pangutana o saray tubag nako. Ako ina, nagdamgo ka. Ha? Kung nagdamgo ka, ato pa nagatog dahil ka. Nagatog ka, pila ka minutos man ito nga misulod na yung mo. Nanabtad ka ganyan nga perti man kasingit. Wa pa ko makatuog ato eh. Ugan na abdan mo kunin mo misingit singa ni Arian. Mao na. Nakita nila mo si Arian. Asa man kay pagita si Arian? Hamron. Ha? Sige to. Usman. Sige pangita. Nakita mo si Arian. Hayan man. Asa mo nakita ni mo? Ha? Nasusud? Hoy, paminaw ha. Paminaw sa ha. Aron ka magkasabot ba? Wa ko magdamgo kay wa pa ko makatuog. Pero ingon ini inihitabo ganina. Paminaw. Uy, Noy Maning, ikaw man lagi. Day, Estela. Pasensya ka na, ha? Natugaw na ko ang imong pagkatuog, day. Wa pa mo ko matug, Noy. Day, kanang... Mamayo hinuon, day. Kukuan man ko, day. Nawa si Arian. Unsa? Wa manhi sa inyo. Hala, uwa man Noy Maning.
Asa day siya? Ay, maunay akong gikabalakan. Kay wa man kun mananghid. Abi na mo kun diha na siya sa tugkaran. Nanaog man kun siya kay naakunoy tao sa among tugkaran nga nanangpit niya. Unya nagpaabot mi niya sa kananan nga mubalik og tambong kay nanihapon man mi. Wa naman gyud na balik oy hangtod karon. Lo, uy, Ginoo ko. Asa man day siya paingon? Usa! Mauna na hitabo, Tikboy. Wa ko magdamgo. Mauna nakita na ko diha sa baybayon ganina. Kining baybayon ba nahimong pier gini? Kining dapita. Ug daghan kay sakinan sa mga tao, mga barko nga perting hayaga. Nya may dami pagid nga sa kakanaog ang mga tao. Uy, Usan asa ko nakita? Mao to sila si Mr. Lau, ang atong teacher sa una ba? O si Arian. May kuyog nga gwapong lalaki nga nag-uniforme og puti ba nga murag estudyante sa marine engineering. kurinan. Lagi. Tinuod ka ni Askong nauna. Di ka nga kanang dakong kahoy diha nga nadagsa. Dili ka nga mao na ang barkos nga dili ko nato. Unsa? Ani tabo na ko ganiha. Ngapit ko naunay og kahikog sa pisi nga ako tang higot sa maong kahoy, di ba? Gusto. Uy, na may nagmotor. Pasig mo, overnight ta. Ato na nawaton. Aron, doon na tayo kauban eh. Hindi tayo magbingaw sa beach. Sige. Rinan! Uy, Sino yung maning? Malipay na dulang ang butan nga bata hinanay binangga. Yeah! O karon na niyang sumpay sa akong asoy kaninyo. may gabi ni Maning. Biinoy. Nagpauban ko ni Stella para pagsusi ko ni Abadinhi sa Arian. Imposible manggod nga mo ani sa ingon aning orasa pero namasin lang gid mi rinan ba Tikboy. Renan, istoryan ng imo nakita ganiha do. Ano ha? O siya mo nakita ganin na Rinan ha? Nakita ni mo sa Arian? Kon, kining ingon ini nahitabo noy. Katuan dili noy, pero tuo lang aron dali. Tikboy, pasag din na si Rinan. Gusto si Tikboy ni Maning. Katuhuan dili ang hitabo pero mao na tinuod kan hitabo. Gani. Naabtan ko niya nagsigisinggit sa panga ni Arian. Mao ba? Ingon ini magud na hitabo sa kumpananaw ganina. Unsa? Hala ka, barko. Kadiyot ha, nasa akong cellphone nagyang nakitaan ganina. Ang akong nakitaan kahoy nga dako kaayo. Pero sa pananaw ni Arian, barko nga dako kaayo nga silver ang kolor. Ug mo to'y nagkaingon sa mga nalumos kanina Rinan. Kay napaggaal sila sa barko. Ala, nani Batang? Husto ka, Noy Maning, batang. Pero sa pananaw ni Arian, barko. Unoy. Naglalis man gani mi kay di man kumutuo nga barko. Kay sa picture di man barko. Kahoy man nga dako kaayo. Sa ato pa, mao din ang barko sa main kanto. Asa na ni karon ha? Kon, naadiha dulo sa may pangpang ni Maning. Umani ko ninyo. Noon sa mga ko, uwa ko magkasabot sa kukugalingon. Nga ba sa may upan man ko atong lalaki, ha? Nga bago pa man ako siya nakaila. Unya, gibiyaan ko niya din sa kapin. Sa kapin ni ining barko. Asa magkato siya? Nga nawa naman ko niya balika din eh. Asa magkanindapita nga pier? Ambot ba uya? Sa pinahitabo na ako ganina. Ngayano na makaay ko may upan niya.
gusto. Ang kurtina. Walisan ako. Basig makita na ko ang gawas. Kana no? Kana, ha? Kana dagdag tumlang. Kalaking tanahon. Padaplin mo. Nga naman, ni Maning. Murag naidagang sakyanan sa atong palibot ko. May mga tao. Mausay imong namatngunan rinan. Oo, Noy. Pero ang problema ini, kung asa ta mo padaplin. Aray! Oy! Naon sa karinan. Kasi itong baton nga. Naon sa Wala kawin. pinakita na eh. Ha? Sila si Papa o Rinan. Ingon man si Stella o si Tikboy. Si Rinan, natapsi nga sa sakyanan. Charo, huwag sila magkakita. Pa! Rinan! Niara ko! Magawas ka din sa kamin. Nak! Unsaon ko man sa paggawas? Paggawas ako! Clifford! Asa ko! Ablihin ko! Paggawas ako! Sige. Magkuptan na ita, ha? Magkuptan na ita. Oo. Diyos ko. Ayaw itugot nga kaming imong mga anak. Mahitumpawak sa kalautan ini mga daotang elemento nga niya karon dinhi sa among palibot. Ipalayo kami sa daotan sa ngalan ni Jesus nga imong anak. Hala, binag ko ang baod. Tana mo, oy. Noy! Dali, Noy! Sila! Ang batang, nada sa baod. Kasi mabutan ka tagiging, oy. Tana taon mo. Tala na, Maning! Kasagdi ko ninyo. Dili ko bahawa din eh. Hangtod nga dili manaog si Arian diha sa barko. Lakaw na mo. Kay basig madaka mo sa mga dagkong baod. Sila! Palaga naman, Tikboy! Ilig kay Susana! Butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Hello mga bata, kumusta kamong tanan? Oy, nian sa kita sumpay sa kong aso ninyo nga nagluhan. Batang sa tanang mga namati nato karon. Labi na gyud sa mga kaigsuonan nato sa kabukiran nga tinuod nga manlalaban sa ato ang demokrasya. Maglalaban sa ato katulungod. Kumusta kamong tanan diha? O sa tanang mga bata nga namati nato karon, kumusta sa tanang mga inahan nga naa sa ilahang mga tagsa-tagsa kapanimay nga naghikay para sa ilahang pamilya. Kumusta kamong tanan sa tanan gayon nga namati nato? Hi, hello. Labi na gyud sa ato ang abigo kayo si Dodong Jenner. Dong Jenner G. Na siya Dong G Salon diha sa Maylawaan. Purti mayuha mo. Purti mayuha mo, Tina. Labi na gyud si Inday Bibi nga daghan kay customer. Ay alam mo kay buong nga medyo madugay-dugay mo atiman kay daghan magun makaon na ninyo. Mao na nga kung gusto mo, sayo-sayo lang mo dito. Kung gusto mong patupi, gusto mong patina, sayo-sayo lang mo diha sa Dong G Lawaan. Dong G Salon diha sa may Lawaan. Kapung taga Minglanilla, taga Tabunok, taga Kwan. Ay na mo aris kulon kay naamay mga ayo kay din taon nga salon igsuon ni Kuya Ricky Garing, si Dodong Jenner Garing og si Inday Bibi nga ang asawa. Guwapa ra ba kayo na customer pero buyag lang. Sige, anak na mo diha. Og sa tanang mga namati na to karon, kumusta labi na yun ni Dong Bong o Karisa ang maabot atong kutsihal diha sa Basak Pardo. Kung madayon ang eleksyon, ha? Pero nuna naman sa hugon-hugon nga naglalis-lalis naman sa hinoon tong kongreso nga dili gyud ipadayon niya. Way padayon Oktubre pa pohon. Sige lang, basta mo padayon lang, okay na na. Way problema nga mapulihan po ning dugay na kayo na termino nato nga mga opisyalis sa atong barangay. Okay, para makatilaw po ng uban kung unsa mo serbisyo ning ubang mga tao. Okay, sa tanang mga namati nato karon, kumusta kamo tanan? Okay, sa tanang mga taxi driver, sa tanang mga tricycle driver, kumusta? Labi na gyud diha sa RDD Plumbing Solution diha sa
Dampas Jansin Tagbilaran Bohol nga sige gini silang pamati nato taon pero buyag lang si Ma'am Ninin Moreno ug si Dr. Pinya, si Dr. si Dr. Piking Lim og si Dr. Michael Tamalok og sa tanang mga doktor ni Tiban na umusta taon sila diri sa atong programa. Labi na gyud kaninyong tanan Ma'am Ninin Moreno, thank you kayo. Si Father Josué kadurna murag adto na ba taon niya sa taos layo na siya adto na siya sa Pasig, Manila. Father, pero sige lang Father, balik-balik uli-uli sa taon binili taon. At saon nga nabiya naman ka din pero naaman sa dinon si Father Dondon Barok nga sige panghatag nato mga kalanon sa atong kalag. Labi na gyud si Father Andy Satura, Father Lyle nga naa sa Holy Cross sa tanang mga pari, si Father Peter Monteron o si Father Randy. Father Randy visitasyon di venerasyon diha sa Kamay Pardo sa tanang mga pari nato nga kaila. Father Enoch dito sa abot asa na karos Father Enoch kay gibalhin naman sila sa tanan gayon nga niya karon nato nga naminaw. Salamat kayo. Okay, ani kita sa sumpay sa kong aso ninyo batang. Ang gibianda sa baging yugto mga bata dito sa daplin sa dagat nga gidungguan sa batang midagko ang mga baod human makadungog ang mga dilingon nato sa pagampo ni Maning. Nahadlok sa sistila nga nidagko ang mga baod. Gigoroy niya si Tikboy pero kalit nga may mitabo niya nga dagko kayong baod. Mga bata mang kasama. Ari ang sumpay sa kong asoy kaninyo. Duo ko. 10 oras na wa pa mauli si Maning ug Arian. Nakita ba ka sila? Kunuha, asa ba di ay akong anak? Asa ba di paingon si Arian? Asa man? Buntag na. Wa pa kyud si Maning. Si Arian ka. Wasap si Arian. Arian, Maning, asa man mo? Ginoo ko, asa naman mo? Sila! Abang, Sila! abang, dinita mo na to. Dito sa baybayon ng buntagi, uy. Buhi pa di ta. Hanggaw ka. Pagkatao, biya ko ni mo. Tara, uy, kaya gipagitar ta. Tara. Naanay mga tao ay Nay mga tao. niya sarinan. Tuwalid to sa nagubang nga. Banghaus, nagtungkaw. Naghinuktok kayo, tako kayong dami sang higanting bawod gabi eh. Ang batang, Ato sa laod ay, nagpautaw-utaw. Kung naano na ba to, patlaga? Wa man magdagan, nagpundo man. Kanihar man diya sa kong pagkamatngon. barko di ay na sa mga diliingon nato. Unya sino'y Maning? May problema ron kayo. Wala mo siya makiti kung hain ron. Kain si Maning! Ayay, nanamas ng lusing. Hain si Maning, Rinan. Ha? Hain. Amo bang gipangita nang kalma lang una, kalma lang. Usao ko sa pagkalma, ha? Nahibaw kong dinhi siya paingon niya hangtod karon wa pa makit-i. Wa pa siya mauli, maluoy mo. Tabangi ko ninyo. Lawa ang akong mana ug Nang, anak. nakakita ka sa batang? Naslaw do, malantaw man. Kung di na to makita sila si Arian o sino'y maning dinis baybayon, hayan, naa sila diha sa batang. Asa? Asa? Arian! Anak! Maning! Mga naog mo niya!
Aryan! Usam dyan ni batang o dinan. Usam ni batang dinan. Barko na si Maengkanto. Naaron diha si Aryan. Manang? Nang? Stella! Unsa na tabo, ha? Dinhi may mapuntagi sa baybayon. Human may ibanla sa dako kaayong bawd kagabi eh. Si Manoy maling nimo. Wa palagi na mo makit-inang. Sa kinuha ko. Kao na. Maluoy ka na ako. Dili pagkaon na nga akong gikinahanglan. Ang gipangayo na ko nimo. Ngayon mo na lang unta ko ibalik sa amo. Nga nung gidamag ko nimo din eh. Dili mang kusama ninyo. Gusto ti ka. Dugay na ko nakakita ni mo. Gitiman anti ka. O gipabot kong among pagbiyahe, balik dinhi sa inyong dapit. Mahal ko nimo. Mauna ka gusto ka. Ulain ang hinungdan. Nga nung gidagit ko nimo. Mahal ta ka, Aryan. Pues, iuli ko sa amo. Mahal mo ka ko nimo. Ipakita na ko nga muatubang ka sa kong mga ginikanan. Niya pa man kita tungod sa beach nila ni Rinan. Uwa pa man makalarga ang inyong barko. Hintaw na, magpakiluoy ko nimo. Nabala ka nagmay nga akong mama o papa karon. Niya uban na to ang imong papa. Unsa? Niya si papa? Hain! O sa iyo gibuhat niya, ha? Unsa? Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yeah! O garo na niyang sumpay sa kong asoy kaninyo. Kao na, kay dadon ti ka. Ngadto sa imong papa. Sige na. Walagi ko gutom, ha? Kagabi ka pa, wa mo kaon. Walagi ko gutom, ha? Ipakita na ko si papa o ipapaulian na mi. Kung mao na, sulti ang imong mga katawan. Nga dili may labtan din aron dili makimog makadaot unya ninyo. Sama sa gibuhat gabi sa imong papa. Nga no, saan na gibuhat ni papa, ha? Unsa? Iyang gisangpit ang inyong Ginoo. Dili may gusto makanungog niya. Og tungod siyang gibuhat gabi, naguba ang mga istruktura sa maong baybayon. Ang maong dapit, maong among port area. Wa mo man ang paggargag gabi tungod siyang gibuhat. Maong ni atas laod karon. Ay, si papa, maluoy ka. At ko ni papa. Naarang ilang gihatag na ako nga pagkaon. Maagwanta ko pa ang akong kagutom. Maunga di yun ko mukaon, ana. Kay mahitabo kung ako ka ng kanon. Dili na ko makabalik pa sa amo. Si Aryan. Si Aryan ka. Asa ka siyang dapita. Di amang ko ining kwarto gibutang. Mauka kini ang gitawag og kabin. Kinsa Aryan! Aryan! Salamat! Salamat ka wa kanila unsa. Kinsa siya? Siya si Clifford pa. Dili pa kagabi eh. Nanaog ko, kaya nagsampit sa kumpangan. Siya day pa. O sa siya ka inganto. Pasensya ka naman, oy. Pero mahal na ako ang imong anak. Pasalo ako nga ako siyang gidadi ni. O pasensya usab sa gibuhat sa akong mga kauban. Nimo dinhi kagabi. Mga tao kami.
Dili kami sama ninyong mga engkanto. Mag-unsa man unya akong anak uban nimo nga dili man siya sama ninyo. Naibaw ko. Pero dili ko kapugan ang akong kagalingon. Sukad ko lang siya makita sa mayaging tulo na kabuan ang milabay. Miagi mi dinhi. Kaya among gisusi ko na human na ba ang among pantalan. Karon nahuman na. Maong midunggo na mi. Og na timing nga nangaligo sila. Gisundan ko gabi si Aryang. Kung seryoso ka sa akong anak, waunta nimo siya gamiti og gahom aron siya yano nga muuban nimo. Unta, sama namong mga tao. Nakig-atubang kaunta namong iyang mga ginikanan. Pasensya na. Kung seryoso kang nagmahal sa akong anak, iuli una kami sa amo. Ug mamisita ka sama sa mga ulitaw sa among kalibutan. Narang batang, puan man palayo. Nagpundo na diha. Labing siguro nang mubalik pa danhis pagdunggo. Kay kinindapita ba? Ako nakita gabi nga ila ni dinhing pantalan. Muna nang. Mudunggo gyapon na din. Kay ila ko rin pantalan ko. Ay, nang, upauli na ko kay mag-ilis ko pero mubalik din ko din ubanan ta ka. Kay ako gutong best friend si Aryan. Sige, salamat, Stella. Aris ako. Sige, lakaw na. Ganiha ka ng giapa sa imong manghod. Sige, balik ra niya ko. Buang nga eh. Anhing na unta ko karon da. Kung wa pa ko nung madali gabi-ibi rinan. Huso dito nang gabi ba, kinastik mo ba? Akong gisugo nga pahigtan ang batang aron di maanod. Kay, wa pa man ko magdahom nga barko ba na sa mga dilingon nato. Huwag yun kay ideya bahin anang batang rinan. Wa gid nang. Kanang batang kung mudunggo sa usa ka dapit. Doon nagi mga paghita po. Usahay may mga sakit nga mutakboy sa mga tao pero karon nanakit sila og sama nato. Katong teacher na mo sa una nang si Mr. Lau, akong nakitaan nga sa kasbarko. Harinan, nagkinahanglan ka din og maayong laki nga albularyo para muhingilin sa mga engkanto. Aron sila mamahawa din sa inyong beach, aron ilang kuhaon ang ilang pantalan din dapita. Oh, nana mga panday ay. Kining nang, biyaan ka na namo ha. Kay, nana mga panday nga muayo ni nangagubang at cottages, asa sa beach house. Sige. Anhilang ko din Dali na, Sigmund. Uy! Ang batang! Asa na? Nawa ang batang! Ginoo ko! Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Hello mga bata! Kumusta kamutaran? Adlaw karong Biyernes. Hapit sa ni matapos ang atong sugilano niya. Doon natay mga pangutana ron ha. Doon natay question and answer portion. Okay? Naatay mga premyo po. Aton lang gibahin-bahin ng atong premyo. Nagihatag sa taon ni atong premyo ni konsihal. Umaabot nga konsilor Bung Ocarisa. O ni Dudong Jenner. O ni Sir Ricky Garing. Mauni tighatag taon sa ato ang premyo taon. Si Sir Jenner na ang kanang iyahang salon nga naa sa lawaan. Kanang Dudong G Salon. Mauna siya'y tag-iyaan na o si Inday Bebe. Sayo-sayo lang mo kung magpa-kurti mo or magpatina mo kay daghan kay customer dito. Mas mayo nang masayo mo niya, madugay mo kung mo kay daghan naman makauna ninyo. Okay? Sa tanang mga namati nito karon, sa tanang mga kaigsuuna na to sa Kabisaya anong binanaw nga labi na gyud sa mga bata nga nagsuyop aning Don Pepe Tablia.
Mao ni ilahang paborito mabuntang sa iyo. Nya pwede sa ni siya ibahog sa kanon perti lamia. Pwede rin danon ato eskwelahan ato aning imnon ato eskwelahan. Unya ang mga dagko po nato karon nga kaigsunan nga nambati nato karon. Sige sa silang inom aning MR Coffee. Salamat kayong tanan. Okay, ania kita sa ato ang sumpay ning akong aso ninyo nga naguluhan. Batang. Ang gibiatas may agigiyugto dito gihapon sa beach resort nila ni Renan, nagpaabot ang inahan ni Aryan. Pero naibong siya kay wa naman siya makakita sa batang nga nag-utaw-utaw sa laod. Wa na niya makita kining batang hangtod nga may kalit mitipasaw sa unahan. Mga bata, mga kasama, ano ang sumpay sa kung asoy kaninyo? Ginoo ko, ang batang kalit lang mitunga diha sa may pangpang. Usam to, mura magbayad nagkuhan ni... Nagtimpa siya sa dagat, sa bato. Sito! Ang batang inan! Itunggo ang batang! Ha? Batang? Ang batang! Itunggo sa... Kuya, bakit ang batang? Kuya, na salot na, oy. Oh! Na, kung di ka matay tungod sa sakit, ang mahitabo din sa iyang gidungguan nga dapit. Managit ang mga taong. Mao ba? Renan. Ayaw na ba kusik-kusik si kwarta nga mong gigasto din ni, oy. Kana kay na ibata nga midunggo, nagpasabot na nga kining kapita, ilang pantalan. Unya. Mamauli na lang, Ha? Mauli may pasensya ka na, ha? Kuyaw ng batang, bay. Ana, milutaw na ang batang. Aryan! Maning! Naaba mo diha! Maning! Aryan! Uy! Unsa ko di? Nganong kalit na usap ang akong nahimutangan? Ha? Aryan! Aryan! Aryan, dali. Dali. Ato na ng auto ka puti. Ihatod din kita ni Clifford, dali na. Unsa? Ihatod na niya, ma. Musakay taan ng auto. Sayang, oy. Nganos kadaghang dapit, kinipag yung beach resort na mo ang napilian ni mga engkanto nga gihimo nilang pier. Kabwisit din eh. Ha? Bwisit. Wala si nandaday, oy! Bwisit. Hoy! Ano man ingkit man ka, oy? Ang! Puto mo singgit mo, di mo ka may bawa nga. Niala ko si mong tubangan. Ay, sorry kayo. Hay man si nang daday. Umana kong sulti di mo. Nga si nandaday, wala sa may bayon. Ugang na, ang bata nga lang naglutaw. Ha? Kung naana diha ang batang, di kahatuan na sila si Aryan sa ila og si Nimaning? Posible, kay wala man diya si nandaday. Ah, sige na lang. Di man din yung kabiyaan, kiguba naman ang bungbong sa beach house. Muadtong tata. Hay man ang mapanday. Di sila magtrabaho, hadlok sa batang. Bibi, ako'y panday ng mga guba. Ako'y maripira. Magkamao ka. Ay sis, unong sabi rin ng taon. Panday, bida akong papa. Nga ako may assistant niya. Sa duway pandayunon. Kung na'y gamit, alam lima. Ako'y panday, ikaw assistant. Wala na sila eh. Wala nakakita. Naabot mo lang lang. Nganong ingon ana ang gipadulti sa itong mga silingan? O ba sila makakita nga may sakinan nga naghatod dato din sa ato? Ma, kita ra ang nakakita sa atong gisakyan. Ubisan sa tingog sa auto, wa nila kini mabati. Maudi ay nga nahibong sila. Daday, pasandi ka ng atong mga silingan. Ang importante nga ni Ana ang atong anak. Mao ka na, ma. Maong ayaw na sila paminawa. Maayo! Si Stella? Ay, Stella! Dayon dire! arion sa dakus papa nimo ha. Hoy! Aryan! Stella! Uy! Usa ba nahitabo ni mo? Ay, oy, biyaan taon na mo ha. Sige nang. Maning! Hoy, naunsa ka man, uy! Sel! Abi ni mo, wala dyan ko magdahom nga, makapauli pa ko din Ngano di ay, uy!
Nahibaw ka ba sa hitabo na mo gabi? Oh, nakita ko kamo sa bintana sa cabin nga ilang gibutangan ako. Panao ako'y mahimo kay di man kusod sa ilahang barko good. Huy, ikaw ba? Nakakita ni mo si Rinan nga may kauban kang lalaki nga nag-uniform og puti. Kanang may uban mang kaniya. Malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. O karon sa sumbay sa kong asoy kaninyo. Miuban ko niya tungod kay uwa ko sa kong kaugalingon, Stella. Ha? Ang buot mong ipasabot? Nga wa kasi mong kaugalingon? Wa ka kahibaw nga milakaw ka? Misakay kag auto? Misakay ka sa barko? Mao ba? Diyan ako sa barko nakaamgo. Nga miuban na daig ko ni Clifford. Clifford ang pangalan sa engkantong lalaki? Muna na pangalan sa tao. Mao nagipili nilang pangalan pareha sa mga tao. O nakagusto siya na ako, Stella. Kalibog pa, uy. Sino'y man ning gabi ikauban na mo? Unya, gibanlas mis ako kaayong bawt. Wanawatan mis panimuot. Kaya nang buntag pagitaw mi nakamat kong nas may bayon. Pero, maulagi, wa na sino'y maning. Kiyon sa sino'y maning pagsaka sa barko di ay. Sa ako nahibawan, gidakop si Papa sa mga tao ni Clifford. Tuhod kay nasuko sila sa gipangyaw-yaw ni Papa. Ay, sa pag-ampo ni Noy Maning. Mao di ay to. Og, huy, mahiganting bawd na bibanlas na mo. Og, dili lang kay kamera ang nabanlas sa mga cottages, ang beach houses nga nga damage, uy. Mao to ilang gibaho sa pagsampit ni Papa sa Ginoo. Hala no. Unya nga nakapauli man mo, bisugot na yung engkanto. Mao gid akong problema karon, Stella. Kay giilad lang namo ang engkanto nga kunuhay. Welcome ra siyang mamisita. Pero sa pagkatinuod lang, maturon si Papa sa albularyo o mupalit og mga panagang para sa akong kanang ihabak na ko ba. Aron sa ingon, dili na makaduol na ko ang mga engkanto. Unya masuko ang engkanto. Malik na akong gihuna-una karon, Stella. Pero kung wasab na mo siya patuho ang welcome siya din sa amo, dili na may makapauli si Papa din Mabihag namin nila. Pero Arian, kung masuko ang engkanto nga di na niya siya makaduol nimo, dili ka magwala. Unya ang tanang tao na hinuon din sa atong barangay ang panimaslan. Maangin ang way lapot, di ba? Ikaw na lang ang muadto sa albularyo. Maayo nga ako na lang. Aron may kauban din si Arian. Ibasig mo sayo og anhi ang engkanto. Pangitay o na dihag ikapanghadlo ka. Sama sa krus. Binitado mo ng Santa Cruz na to diha. Ipaduulo na to ni Arian. Mintras wa pa kumaabot. Sige na. Ako na'y bahala din Basta kay ayaw pagdukay, ha? Ay, lagi. Okay na. Susunod na. Sa okay na. Okay noon, di ko naman na. Temporary lang ko na. Temporaring pirmi naman na, oy. Sabi ka, ayo, temporaring pirmi na natik mo, oy. Basta lang dito na maliligod. Sige, good. Suna. Nuyok. Muna magituyo. Nagsalig lang kayo mga engkanto na. Sabi ko saan ninyo? Sabi ko kig-away kasi dili ko na. Wag ko makig-away, nangutana lang ko. Klaro ka ba? Saman. Pero kay nipos ko sa tumang gamit. Wala. Gawas lang sa ubang cottages. Kali ko dili. Saman, makaya ba? Oo, kaya, pero wala may oras hapon man. Ugma lang, gusto ka. Mas matingaling nga dila ni gubon sa mga engkanto. Ikaw, good. Agad lang ko. Okay, yung hipos ko sa mga gamit, ha? Ay. Makarelax to ko taon, maligo pa taon ko, kape kayo, ugaw ko. Kayo saman? Misita ko karon. Oy, nung kang moadto ka silang Arian nga ikaw ha? Wata ko sa inyo kay magkuyog to sa ila. Daan pa ko. Arin koy! Maayo kay ni Akan naman ning. Ay, pinti na kong dali-dali, oy.
Ahan man si Arian, ha? Tuwa pa sa iyang kwarto. Tawagara. Aw, unya unsa man nakadaka. Niya. Ni ay para habak. O ang usa, para ikwintas. Arian! Di abot na ka pa. Mayo. Dali. Mayo hinoon kay migawas ka na si mong kwarto. Niya. Isulob ning akong dao. Isulob. Asa ko na pa? Kini, para ni o kining usa, imong ikwintas. Isulob na yun eh. Sige na, ipangsulob na. Kay ako na mo abli. Uy, kasayugod nimo. Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Hello mga bata! Kumusta ka mo tananoy ni kita sa atong katapusang sumpay sa kong aso ninyo? Kumusta ang tanang mga namati na to karon? Sa kabistay anong minanaw sa atong mga kaigsunan nga naka sa kabukiran. Thank you kanyo tanan. Ang tinuod nga mga laban sa tuang kagawasan. Salamat kanyo tanan sa tanang mga namati na to karon sa Cumbal Province, diyan sa Compostela, sa Bohol, sa Liti, sa Negros. Kumusta nga itong mga kaigsunan diyan sa Negros? Sa tanan kayo nga namati na to karon, higop-higop lang mo diyan, painit kining MR Coffee ha? Para man sa tuang para mainitan ang atong tiyan diha sa kabukiran niya. Kining atong mga kaigsunan po mga kabataan po lah. Panginom mo aning dulpipi tabliya. Mauni ng biruan nga tabliya para sa mga bata. Para ni sa inyuhang sabrado ug unsa pa na diha ganahan mo. Ay suwas kan udlami kini. Mga bata ha, mauni samtang wa mo sudan diha. Kanila dulpipi niya subag buad porting lami ana. Sa tanang mga namati na to karon niya kita sa katapusang sumpay sa akong aso ninyo labi na yun ni Dodong Bong o Karisa inday Bibi og ni Dong Jenner Garing. Okay, ano ang sumpay sa akong aso ninyo? Ang gibiyatas mga gigugto, hapit ang utikyop ang kagit-git sa dihang. Gipasulob ni Maning si Arian sa panagang, nga iyang gipalit sa albularyo. Wapagani makaumanog sulob si Arian, tunanay nanoktok. Mga bata, mga kasama. Ani ang katagpusang sumpay sa akong asoy kaninyo! Sige. Ipagsulob na yun na. Ipagsulob na yun. Ako na yung mabli. Uy, kasayugod ni mo, tikboy. Dili kay ako ranoy. Kay kauban oy. Pagibili diha ni Maning. Uy, naa ka na diha rinan. Dali, saka dali. Tikboy, bagi ko sa aribe. Uy, unsa man na, ha? Ay, usara ko gagkahang beer good. Dali. Dayon mo. Sige. Ari lang tanin ninyo sa may kusina, ha? Mayo diri kay hayahay. Unsa man na oy. Ay. Kahon magyud. Para maglaning istorya ng bang. Kay daghan kay tagisgutan. Bahin sa mga engkanto nga mihaso na turon. Ug kanang batang napagihapon ang turon. Dinhilang. Hayahay to din nila. Nya doon sa pagkaon. Gusto ka yun, Tikboy. Nay, naglata kong manok Bisaya. Nami samot. Ya, dapat chicharo na mong da samot. Panlingkod una mo. Murabaya mo gisuhulan di ang pabarog lingkod Kwan, si Arian day nang Noy. Tuwa pa siyang kwarto. Nya, sama ni. Ato rin sugdan na yun. Mintras bugnaw pa ning dir. Kamugod. Agad na ba ako ninyo? Kaniyot ha kay adtuon ko una si Arian Maneng. Tuo di ay. Sige. Sige lang mo diha, ha? Sige kay Arion pa na mo sa Arian. Pero inyo making gibuhat ako. Hubuak ng kuntas o kanabak. Clifford! Sila ka masikiran. Ako kinihubuan! Kanabak! Ako kinihubuan! Uy, naa si Clifford sa sud sa kwarto ni Arian. Ablihan ko galit.
O sa'yo mo di masabuti ni? Ha? Traidor ka! Dili ko makita. Tabang! Tabang! Cheers, cheers. Cheers. Saan to eh? Diin to, tikboy. Sa inyong sur, mantunang. Diha lang mo, ha? Maning! Maning! Unsa to... Ginoo ko! Maning! Ginoo ko! Sigang mata ni Noy Maneng. Si Arian nasa sahog. Maning! Arian! Musab! Mas lagi pang tuok! Tagang mo! Tabang! Tabang! Asa man ang sabot din ni? Ano naman ni? Hala! Arian! Arian, saan ang itabot ninyo? Asa rin ay maning? Stella! Wanag imong amiga. Hasta si Noy Maning nimo. Unsa? Unsa man ang itabua, oy? Hay na sila si Rinanang. Ingon man si Tikboy. Tuwa pa sila'y kisusi. Ano ato bang susihon kung na ba ang batang? Kuna pa ang batang. Ato bang mabawi sila si Arian ug ni Maning Tikboy? Okay. Niya to sa beach. Sige. Iiwag ang suga sa motor. Yan na pita. Oh. Wala diyang batang. O karon sa katapusong supay sa akong asoy. Kalarga ng batang. Arian! Bay, madto na sa albularyo, bay. Magpatabang ta. Basig mabawi para doon sila si Arjan gikan sa may kanto. Dili pa pwede. Di pa pwede. Paabuton sa nato si Inko Tibong. Dito magikan kina si Bayrinan sa albularyo. Unya ang instruksyon nga di una ipaambalsamar ang patay. Kabasig mabuhi pa kini ug gilamat na sa mga kanto. Mao ba? Makasabot sa tingali mo sa among gibati. Namasin ming mabuhi pa sila ug amo pang mabawi. Buhi sila nang. Buhi sila. Mao ginaniya sa kong una-una. Dako ang pagtuon ako nga buhi sila. Hinaot pa ang tarinan. Sakit kay kining nahitabo na ako karon. Ako na lang usa. Bugtong kong anak ug bana ang gikuha nila gikan ako. Mga wa sila'y kaluoy. Wa man unta minakasa nila. Kanong ila man gibuhat namo. Ngano pan? Nang, Rinan, diyan na si Inko Tibong. Ha? Payo kay wapayo palapki sa mga imbas sa madyarang ilang mga lawas. Inko? Sa may ato buhaton, Inko? Ako na ba? May bawaan ako kung tinuod pa rin mga tao ang inyong gitambungan. Pinagis akong paghikap sa ilang lawas. Unahon ko si Maneng. Uy, dili siya si Maneng. Ha? Unsa? Dili si Maning. Kisam na Inko. Dili ka nilawas sa tao. Unsa? Kinisap. Uy, mao gihapon. Dili kini mga lawas sa tao. Ngano kayong kamanana, Inko? Nga na nakita maginato nga sila ka na si Arian ang si Maning. Kung mahimo, magbilad ang tanan. Way mga tug, ilabi na ang mga tagtungod. Ug ingon man ang mga suod ining mga biktima. Pabuton ta ang ugma. Sa udtong tutok, makita ninyo ang kamaturan sa ako nang giingon ganiha nga dili kini sila mga tao. Asa ba dahil sila si Maning ug ang
among anak. Tuwa na, uban silang pagbiyahe. Ginoo ko. Ingo, wa may puruhan nga magkabalik silang buhi? Og masaud to ang tubag sa mong pangutana rinan. Ato lang at lang. Ingos iguang nga. May bawaan ko nung mabuyo. Patay ba kita nga malo ka lang. Saksihin ninyo, aron mo makatso sa kong gingon gabi. Na sila o kanang duha nga nasa taas gihaya dili mga tao. Pagtapo ka mong tanan din tungod sa bintana. Kaya din iagi ang mga patayang lawas. Sige, Tikboy, Rinan. Unaha sa pag-arsya ninyo kining babae. O gitsa diya sa bintana. Ayaw pagsupak, daday. Sige na, hitsa ang babae. Sige, Tikboy. Diyan silan. Ako rin may uhan. Ha, 1, 2, 3. Hala! Bali sa saging! Lawa saging mala! Di kayo nakamo kayo sunod ang usa. Sige, itcha! Mauga po na! Paabot mo oy! Yapa! Paabot! Bali sa saging! Dili mga lawa sa tayo! Hello? Asa na ilang mga lawas, Inko? Sagitayon ko na. Naginamat lang kita sa dili inulato. Ang tinuod ng mga lawas, tuwa nila. Tungod kay dako, kining buhi. Tuwa sila karon sa ilang kalibutan, isip bihag. Kadtong batang, maong kadto ang ilang barko. Sa pananaw nato, ordinaryo lang nga kahoy nga anod. Apan usa kini ka barko. Si Maning og Aryan, mga buhi sila. Pero tuwa na sila sa mga dili ingunato. Musa, ayaw ka mo pagkumpiyansa. Kung dunay batang nga madagsa sa iyong dapi, ang mahitabo na. Kung dili ka matay, managit og mga buhi, sama sa natabo karon ni Aryan og Maning. Nga bata, hinanay binangga. Sa mga bata, ayaw kabuk kumpiyansa sa mga butang nga inyong makita nga naanod taplin sa baybayon. O kini mga bata, natapos sa kini akong aso ninyo ni Simenauna nga naguluhan. Batang dinhilang sa mga aso ni Kuya Guliat kinitanan. Sinuwat ni Kuya Leo Marabi Malanat. Ubos direksyon ni Ate Marites Barbaan Morris. Ang atong spinner, Kuya 3.5 Barilio Morales, Soundman Mr. Ricky Pangisgari. Recording audio editor, Kuya Ariel Bangkaw Kalorsan. Kita nang dalit ka na to sa Arimen Drama. O ania nga itong pangutana. Tubag kayo ha, mga bata, mga kasama. Ania, kinsaman ang gidagit sa batang. Tubag, mga bata, mga kasama. Kinsaman ang gidagit sa batang. Tubag, text na. Alipay, kaming mga bata, oo